Muna, kanang 20 mil, inyo na madawat. Kung kamo makahatag, o kinsa ng mamaligyaay nga nagpabilin, ayaw mo kahadlok, bisa pag kinsa, bisa pag mayon siya, parintin ako, pag umangko nako, paruhinog siya, usami siya, kung siya apeliduha. Nga may bawaan ninyo, nga namaligya sa inyong barangay, bisa pag unsa sa minlakiha, itugaan ninyo, kung dili ninyo kaya dakpon. Ipakita na ko ninyo, unsa na siya nako pagdakop, kuyog sa itong kapulisan, kung di siya patuo, padulong mo pinusilay para humantan-tanan sa itong problema. Kaya nasayon ko, ang nakadaot, ang bayo sa akong administrasyon, kanimang palibot ako, dool sa akong dughan, kaya nagpabilin kahit ulo, mamaligya lang yapon. Pabilin siya, mamaligya, kami ang kontra. Kaya mo na ipaabot na sa mga katawhan sa ako, kana mga tawhan na mayor, mao gyapon gahig ulo na maligya gyapon. Pasensya gyud sila kay dili gyud ko mila pag ubangko na ko sa parinti na ko siya. Kay sa sakripisyo ang siyudad sa amin, masakripisyo ang akong administrasyon, akong pagkamayor, dili na nako natanahon sila kung hinsa pa ng mga tawana. Dool man ako na redugan unsa lala. Kung mapabilin sila pagkabagahig ulo. Kay ang kinabag-an sa usamis ang akong ginipindihan na dili madaot, alabi pa ang mga sumusunod nga mga kabataan nga musunod nato sa tundakbayan sa usamis. Kay nganong palabihon talaga ng pila ka tao. Muna'y atong putigbabaw din sa tundakbayan. Nga matarong, may ato ipakita, nga kitang usamis nun, kaya na to, wado na butanga. Kaya na to, mabuhi ta, nga tinarong ang panginabuhi. Muna'y pinaka-importante siya, maghangyo ko ninyo, tinabangay kita. Kamu mismo makatabang nako. Ayaw mo kadlok, prangka jugo ninyo. Ayaw mo kadlok, kung doon na may mamatikdan, nga dool sa kundugan, nga naagya po, napabili pamaligya. Kay kamugoy, dako ang ikatabang sa kuha. Kay di na ko kayag ako lang ang maglantaw. 51 ka barangay ta. Wala. No, wala. So dili na ako ay sana makita ninyo, di rin nato masabtan nga I never mentioned also kung ma-recall ninyo, this is the very first time we go on public with specifically aning istoryahan na issue, no? And so never nga naipagpamasangil sa bisang kinsa nga tawo nga who is masterminding on this. But I would say nga this is politically motivated. No, this is politically motivated and it's very challenging in a way nga makaingon gyuday ka nga luoy gyuday kayo putong mga tawo nga this is the system of it. No, this is the system of it. But it is worth it's worth the fight nga you overcome this and then mahimo nimong sukdanan. So ingon lagi ko kung unsa man gani no, after this kung napailain that's already war. Then kung unsa man gali jud na the next chapter of this na nagiglaing pasabutan na, diba? Things happen politically man. Tanan, if you recall on the past, kaning mga nature nga ani nga mga environment are always nakasugod man gyud sa pamulitika. Pamulitika man gyud. Tanang klaseng move nga ani ang klase sa mga estratehiya, pamulitika man gyud ni. So I would say nga dili gyud na ako to ma-separate nga naay politika ani. But as to who, I'm just very careful on it, no? And hopefully kung masundan pa ni, then that's another story. That is a confirmation of what is already playing in your mind, diba? So that's the kanang manay facts, no? Bahin kaning ombudsman complaint. Akong klarohon lang, politika ang nahimong sinugdanan ni. Wala mo'y kontra sa miyaging eleksyon. Is the political maneuvering in relation to ombudsman complaint. Para sa 2019, kay wala man may kontra sa 2016. Dili malikayan because it really started with 2019. Everybody was really tanaw na good anang 2019.
No, but I believe wala mi na offend when we welcome that idea with Governor Ramiro retiring, no, sa pagka-governor with her end of term, which made it vacant kay mo end iyang term, and with the mayors, no, majority of the mayors nga expressed their support sa mao nga plano sa 2019. Medyo naagi abante daan sa plano sa politika. So dili gid nimo malikayan nga ma-connect nimo tungod kay ang story manggod parang murabitaw we started to feel the pressure when my father welcomed the idea sa tinudanay lang, no, kay that time October, diba, it was just really okay na but when parang daghang storya na nga, oh sige, mas maayo mayor na dito ka puhon niya na dito the rest of the people who really went out of their way kanang medyo vocal nga they are welcoming the idea of being papa on the 2019 nga bid. Murabag nakafeel po sila pressure, no, there na ay mga mayors nga naatbangan na ay mga kontra gani. That's the main reason why Ernie Clarete, the former congressman, ning dagan og balik against Nonoy Te, mayor of Plaridel, for a simple reason that he is being close with the Parohinogs. Manay isa, no? So, murabag nag-set up gud sila didto para katong mga mayors nga abante na nagbahayag og suporta, murabag makuhaan og supporter giblock na daan. So dili gyud nato malikayan nga I would really confirm na this is related to politics, no, this is really related to politics, and naapag yoy mga internal nga nangahitabo sa Manila, exchange of reports, exchange of informations nga only mga dagwang tao ang na-aware. Kanang mga reports nga sila sa libre sa mga dagkong tao, mga kanang mga pandaot ingana, no. So muna nga ako distansya gyud ko, no, kay that's another thing man, unless it was because of me parang yan, but it's not it is not, no, it is between them na.